So karon hapon, I would like to ask everyone to please stand and open our Bible in the book of Luke chapter 11. Simple lang kayo ang wali karon na hapon, palihog sa pagtindog. Luke chapter 11. Luke chapter 11. Asa ang Luke, Matthew, Mark, Luke. Okay. Luke chapter 11. So here, makita na to sa Biblia mga kaigsunan. Luke chapter 11 verses, mag-study ta sa verses 1 hangtod sa verse 9. Pero ato sa basahon, isa lang ka verse atong basahon karon, Luke 11:9. Okay, nanamudra sa amen. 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 Luke 11:9. Ako lang magbasa, and I say unto you, sunod lang mo sa inyong mga mata, ask and it shall be given you. Kini si Kristo nag-ingon, this is Jesus Christ talking to His disciples. Okay? Ask and it shall be given you. And I said to you, ask, it shall be given you. Seek, sa manang seek, pangita. And it shall find, mga kita ka. Knock, and it shall be opened unto you. So isa lang ka verse ang atong bisahon karon, pero atong istadihan ang verse number 1 hangtod sa verse number 8. And then ang akong wali is nasa verse number 5 hangtod sa verse number 8. The title, ang mensahe karon nakahaponon is about provision for mission. Provision, unsang lesson natong makuha karon nga kahaponon diri sa Bible. Let's pray. Lord, thank you kaayo, dear God, for the opportunity that we can learn your word. Oh, Holy God, give me wisdom as I preach your word. Ginoo, wala gid ko'y mabuhat kung wala ang imong presensya. Salamat, Ginoo, sa kinabuhi ni Pastor Mike. Salamat, Ginoo, sa iyang asawa. Salamat, Ginoo, sa iyang mga kabataan. Salamat, Ginoo, sa ilang mga staff. Salamat, Ginoo, sa mga members of this church. Salamat, Ginoo, that this church, Truth Baptist Church, is alive, Ginoo, sa dapitan and sa mga neighboring dergan ng mga probinsya sa ila. Salamat, Ginoo, sa ng desire sa kasing-kasing to spread or to preach the word of God, especially the gospel of the Lord Jesus Christ to people nga wala pa ginasayod. Salamat, Ginoo, sa Bibilyo nga naay usa ka simbahan derga diri sa dapitan, Ginoo, nga imong giatag, Ginoo, sa kasing-kasing ni Pastor Mike together with his family. We love you, O God. Holy Spirit, speak to us this evening. Nasayod ka, Ginoo, nga na mga spiritual nga panginanglan karon sa matag usa. Tabangi, Ginoo, nga minsay makatagbo sa matag usa nga kasing-kasing. We love you, O God. In Jesus' name I pray. Amen. Pwede na mo maglingkod. So magbasa sa verse number 11, mga kaigsunan. Verse number 11. And it came to pass, verse 1. Chapter 11, verse 1. And it came to pass, nilabay ang mga panahon, that as he was praying, isa man nag-ampo diri. Ang nag-ampo diri, mga kaigsunan, is Jesu Kristo. He was praying. Jesus Christ was praying in a certain place, sa usa ka lugar. When he sees sa panahon nga nag-undang si Kristo ampo, mga kaigsunan, one of his disciples, usa siya mga disipulo, said unto him, niingon kanina, Lord, teach us to pray. Para sa kuha, usa na siya ka pinaanindot nga pangutana sa usa ka disciple. Wala giingon sa Biblia kung kinsa ni nga disciple. The Bible, wala nag-mention ang Bible who's this disciple, but we do believe one of his disciple. Nagatan-aw siya ni Kristo while Jesus Christ was praying to his Father. Can you imagine? Jesus Christ, He was God. The one in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Amen. Verse 14, chapter 1, in the book of John, and the Word made flesh and dwelt among us. Amen. And Jesus Christ, He was God, but still, mga kaigsunan, He prayed to His Father. Amen. He acknowledged His Father. This disciple, he was looking to Jesus Christ, God, talking to his God. And he wonders, nag-wonder siya, nagtingala siya, wow, kanindot ani. And he do believe na sayod gid siya, mga kaigsunan, that his Father listens to him. Amen. And this disciple, while looking to Jesus, nangutaan na siya, oh God, tudluhi ko sa pag-ampo, parehasi mo pag-ampo, because I want sa panahon when I kneel down and when I'm going to talk to my God, He will going to listen to me. Amen. Mga kaigsunan, I do believe this. Every one of us gusto kitag passion sa ministry. Pero makaangkon ta og gugma sa ministry if we pray all the time. Amen. If we pray all the time. Importante kay mga kaigsunan, I encourage everyone. Dapat ang pinaka-prayerful
dili sa kalibutan, dili tong uban nga mga reliyon nga wala nagtudlo sa ebanghelyo ni Kristo. Dapat kita nga mga tao nga luwas, nga tinuod nga anak ni Kristo. Amen. Dapat kita mga kaigsunan, mga luwas, mga tinuod na anak ni Kristo. We must be a prayerful Christian. Why? Nga naman, kitinuod man na si Kristo sa itong kasing-kasing. Amen. Amen? Pribilihiyo na ito na Jesus Christ ang atong Ginoo. Wala siya naminaw sa mga unbelievers. He listened to you. So kung na may pinakadako nga pribilihiyo sa itong kinabuhi, mga kaigsunan, is to kneel down and talk to our Savior. Amen. Pasalamat ang mga kaigsunan nga naluwas ta dili tungod sa atong binuhatan. Naluwas ta tungod sa gibuhat ni Kristo para kanato. Amen. Di ba? Kaya usually, ang uban ng mga tao, magtulong sila, pagbuhat, ani, ana. Mga kaisunan, I tell you, di na ka kailangan magbuhat. Kaya humanang gibuhat ni Jesus Christ sa cross Calvario. Amen. Humanang niya gisakripisyuhan, humanang siya namatay. And then ang atong response is just to accept Him as our Lord and personal Savior. Amen? Amen. So natin yung mga kaisunan, mabasahan na to, that this disciple ba, nagtanaw siya ni Kristo, oh, I want to pray the same way Christ prayed. Amen. Mga kaisunan, if nakakuha nga time, I will ask Jesus Christ the same question. Oh God, Jesus, teach me how to pray the same way you pray. Because I want your prayer. Amen? Tanawa, verse number 1. Diingon ng disciple, as John also taught his disciples to pray. Kani nga John, this is not John the Baptist. This is not John the Beloved, but this is John the Baptist. Ingon siya, Lord, tudlo imi sa pag-ampo the same way. Si John the Baptist, nagtudlo po siya sa mga disciples sa pag-ampo, tudlo ipon mi. Now, si Jesus Christ, mga kaigsunan, kay siyempre, nagpatudlo po sila pag-ampo. So si Kristo, naghatag siya og pattern. Tanawa, verse number 2. And He said unto them, when ye pray. Wala nag-ingon ang Bible og repeat this prayer. Right. Kaya uban ng mga religion, ilan yung kinaampo? This is the prayer of our Savior. Amen? Pattern ni siya. Nakuha na to? Kung unsa dapat ang unod sa atong pag-ampok. Nakuha na to? Kaya uban, ginabalik-balik pa niya sa pag-ampok. Di ba? Dili ni siya mao wala man nag-ingon si Kristo, repeat this prayer. Right. Naingon siya, when ye pray, kung mag-ampok ka mo, ni ang unod sa imong pag-ampok. Yung naman, kung mag-ampok maguda sa Ginoo mga kaigsunan, dapat gikan sa atong kasing-kasing. Dili siya kanang balik-balik nga pag-ampok. Dapat kanang sa imog yung kasing-kasing ba, Lord, mo ni Ginoo ang nasa akong kasing-kasing. Ugad ako ning ihatag sa imo. Ako ning ihatag sa imo kung unsa ang nasa akong kasing-kasing, di ba? Mga kaigsunan, di ba, kung mag-istorya ka sa usa ka tawo, nya dili kinasing-kasing mo, dili kay sila mo entertain nimo. Pero sa panahon nga kinasing-kasing imong pag-istorya, I tell you, maminaw gid sila nimo. So here, Jesus Christ, when you pray, say, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, as in heaven, so in earth. So when we pray, we must acknowledge that God, mga kaigsunan, His will be done in everything. Sa langit, o sa kalibutan, ang iyang kabubuton mo oy matuman. Dili ang akong kabubuton, kundi ang kabubuton sa Ginoo. Kung Kristohanon ka mga kaigsunan, dapat ang kabubuton sa Ginoo mo ay maghari sa imong kinabuhi. Amen. Dili ang imong kabubuton. Ano na yung mga tao mapalayo sila sa Ginoo? Why? Because they choose their own way, not the way of God. Amen. Gusto sa Ginoo that we need to choose God's way. This is God's plan. This is God's muna ang gusto sa Ginoo sa akong kinabuhi. I must obey Him because this is what God wants me to do. Amen. Dili kay kita magpagkarubot sa atong kaugalingon. Mangita tag atong kaugalingon pamaagi. Di ba? Lord, dili ko. Imuha man ang kwalo, dili man ang akong plano. Mga kaigsunan, God wants a humble heart and a willing heart to obey Him. Amen. Kaya kung wala tayo ng mga kaigsunan, lisod yun kaayo mga lagad sa Ginoo. And I tell you, di ka magdugay. Amen? Now, gingon sa Bible, give us day by day our daily bread. So normal, kung mag-ampot ang mga yun, tas Ginoo, Lord, imit ako mga panghinanglan. Amen. Di ba? Normal na. That's why mag-pray tas Ginoo mga yun, tas Ginoo. And forgive us our sins. Muna gingon sa Bible, Lord, pasaylo ako sa akong sala. Tanawa, naisumpay dira, for we also forgive everyone that is indebted to us. Meaning, kung mga yun nagpasaylo sa Ginoo, mag-ampo po nga, Lord, tabangi po ko, Lord, magpasaylo sa tao nga nakasala na ako.
Dili kay sige ra ta pa ngayon pasaylo niya, di ta kabulo magpasaylo sa tao. Mm. Nakuha na to? So meaning, kung makita pa siya, Lord, pasaylo ako sa kong sala. O tabagi po ko, Lord, na magpasaylo sa tao nga nakautang sa kuha 10 years ago, pasaylo na lang ako siya. Di ba? Nakautang siya sa kuha, Lord. Pero kung Kristohanon ka, ay punta, dili ka mangutang. Ako mga kaigsunan, mo ginang isa ka butang nga di ginang ubuhaton ay balag unsa pa ng offer basta di ko mautang. Amen? Kay lisod na mangutang ka eh. Nakiutang sa usa ka tao? Na. Perting lisod daw. Nya kung utang ka labi na di ka kabayad, ayaw na lang gyud pangutang. Kung magginamos na lang ta basta di lang kita kautang kay ano man naay kalipay sa naay kagawasan bitaw nga uy wa ko'y utang. Babaktas ka, di ba? So dili mga kaigsunan, magpasaylo to sa mga tao nga nakasala na to. Learn to forgive. Why? Because the real forgiving is forgetting. Amen. Amen. Dili na maginumdum. Usually, ay, ikaw manggod ba? Sa una, ah. Right. Grabe kayo, labi na na uban gito, master kay history. History ba? No? Forgetting those things, mga kaigsunan. Why? Because when Christ saved you, nakalimot sa siyong sala. Amen. Amen. So therefore, mga kaigsunan, kita po mag-forgive and forget. Amen. So kung makasala, balik ang tao, ayaw na i-record. Kaya nag-forgive naman ka, tinuod man ka nga nag-forgive ka. Pero usually, no, mga pastor, no, mga babae, grabe kig-memory sa history. Come on. Preach. Go ahead. Go ahead. Kami mga lalaki, dali naman may makalimot. Alala mo, limot na yun. Why? Because we truly forgive. Pero ang mga babae pa sunod, grabe kadugay mag-forgive. Dahil mga times sa itong kinabuhi, bitaw, no? Dahil mga times sa itong kinabuhi. Well, mga times sa itong kinabuhi, nga gahay kita magpasaylo, even lalaki. No excuse na siya, dili lang na siya sa babae, but even lalaki. But I tell you, pray that you will forgive. Iampo na siya. Kaya nga naman, kung iampo ni mo na siya, tabangan di kas Ginoo. Amen. Muna mayon ka bang, anong di man gid ko maka-forget? Anong di man gid ko maka-forgive? Because you did not pray. Come on. Wala ka nag-ampo, anak. Amen. Muna giyon sa Bible ba, nagtabang si Kristo sa iyong mga disciple, gusto mo kabulog ampo, o kana o. Kung gusto mo pasayloon ta mo, magpasaylo po sa ubanay. Amen? Sige mga tawa sila pastor, mga babae pastor. And here, and lead us not unto temptation, but deliver us from evil, mga kaigsunan. Mag-pray kita, mga kaigsunan, nga ilayo kita sa tentasyon. Ayaw dagan sa tentasyon, paduol, kundi dagan palayo. Amen. Amen? Amen. Why? Because Kristohanon man da. At tinoon nga Christian, kay balo siya siyang kinabuhi. Kay balo ka nga tentasyon na, kay balo ka nga sala na, dagan palayo. Amen. Para ni Joseph ba? Dagan sa palayo. Amen. Mingon na nga, dili mong good si Joseph, pastor. Bro, I tell you, kung mayo mong relasyon sa Ginoo, you can be like Him. Amen. Amen. So here, kingon sa Biblia, dapat we need to palayo kayo sa temptation. And then verse number 5, diri na ta. Introduction pa lang to. Verse number 5, diri ta atong wali. And He said unto them, pastor, unsa ko dapat mauman? Ah, Unsa ko dapat oras mahuman, pastor? normally 5:15, 5:30. Okay, Okay. napay time. Okay, pastor. And He said unto them, which of you shall have a friend? Pero ano yung story sa Bible, verse 5, 6, 7, and 8? Ang story dira ni Jesus Christ sa mga disciple, niyon si Kristo ba, hey, gitudluan na tamo sa pagampo, gitabangan na tamo, gitudluan tamo sa pattern. Now therefore, I want you to keep on praying. Di na siya pasabot, nga Kristohano na ka, di ka dapat mag-ampo, but I want you to pray, to pray, to pray. Even our Lord Jesus Christ prayed to His Father. Amen. Amen? Amen. Di siya pasabot mga kaigsunan nga luwas ka, di ka mag-ampo. Dapat maging malampuon ka. Be like Daniel. Nga even though giingnan siya, okay, kung na-sign sa hari, nga kung kinsa mag-ampo siyang Ginoo, ilabay sa langob sa layon. But Daniel, giabrihan niya yung mga bintana, and he kneel down, and he talked to his God. So gipakita mga kaigsunan kung kinsa tinuod nga Ginoo.
So sa atong kinabuhi, gusto ka makakita sa tinuod nga Ginoo? Pray. Amen. Mga kaibigan, I cannot have the burden mo ato sa Thailand if I don't pray. That's right. That's right. That's the result of my prayer. That's the result of my Bible reading. That's the result of my devotion. Why? The more we get closer to God, the more we humble ourselves, and the more we realize, Lord, I am nothing. But thank you, Lord, that you love me. Amen. Amen? Mga kaibigan, sa ako ang kinabuhi, I really, gabi ang akong ugma sa kalag sa tao. When I was in third year high school, darap bitaw sa Dipolog City. Nag-eskwela ko dara sa Andres Bonifacio College. And then, dara ko nag-eskwela of third year high school. And then, pag-eskwela na ko dara mga kaigsunan, nakita na ko mga classmates, grabe ang ilang kahugaw, ang ilang kinabuhi. Like, musulod sila sa among classroom, nga uban hubog. Ah. Ang uban, magsigarilyo, wala lagi respeto sa among maestra. And then, ang akong advisor, anak, kay pastora sa Pentecostal Church. Yes, every time mag-kwan me, values class na mo, magtudlo siya sa mga kanta-kanta, ana-ana. Kay pastora man siya. But mga kaigsunan, I prayed for the whole year na Lord, untang maluwas si ma'am, kung maluwas ang akong mga classmate. I live a life nga, gabi ka, lisod nga magkinabuhi ka, balaan sa mga tao nga, grabe ka ungodly. Di gid sila kasabot nimo. I always bring my Bible with me sa ako mga kaigsunan, and then mag-share ko sila sa pulong sino, gina-neglect lang ko nila. But mga kaigsunan, akong teacher, mingon akong teacher, William, hali. Mingon, ma'am, ano man, preach to me Christ because I feel like the Holy Spirit is lost. Mingon ko na kung maestra na sa ako. Ah. Yung una niya, ang kaluwasan niya, mawala. Kay Pentecostal man. So maghatag ko siya assurance of salvation, di gid siya maglisod gikukuan sa iya mga kaigsunan. But I pray ko, Lord, di pa ni mahuman ang school year, ang akong prayer, ang akong classmates tanan, ang akong maestra maluwas gid nga sincere. And then niabot mga kaigsunan nga naami evangelistic conference sa Westside Baptist Church. Member man ko dara for 3 years sa Westside Baptist Church. And then invite na mo si Pastor Nap Pontillas, invite ni Pastor Bruce Rice. And then mga kaigsunan, sa panahon sa among conference, naghatag ko sa among teacher, a week advance pa. Ko, ma'am, naami evangelistic conference, can I invite you sa among evangelistic conference? And then when ang akong maestra nagbasa sa conference, sa invitation, ingon siya, we will go. Amen. Then ingon ako maestra, okay, mag-close naman ang klase. Dili ko mag-sign sa ilang clearance kung dili sila mo appeal sa inyong evangelistic. Lipay kay ko, oy! Pwedeng lipayan ako, mara di maabot, durag ako kalipay, mara ako sa langit. Wow! Amen! So kung ginan si Pastor Rice, ginan ako si Pastor Trimble, nagsundo mi, na Ivan, ikadua mi nagbalik-balik. Napamantog L300 sa una, atod karon naagyapon. Nya ato mi sa simbahan. And then sa panahon mga kaigsunan sa invitation ng akong teacher, siya ang pinakauna ni move forward. Amen. Amen. And then gisangyawan siya sa wife ni Pastor Alan Mandang, si Ma'am Gang. And then sila to sa likod, and gisangyawan siya, gatangan siya assurance of salvation, and she understood the gospel. Amen. And then mga kaigsunan, what she did after that, after a year, what she resigned sa church. Amen. Ang akong classmates, tanan sila nag-forward. Kung sila tanan gisangyawan. Amen. Akong maestra, ni-resign sa pastora, then nag-enroll siya sa Amuang Bible College sa Wayside Bible Institute. And then, nakasabot siya that di pwede magpastora. And then karon, yung pangalan si Mrs. Lombres. One of a faithful member, karon until karon sa Westside Baptist Church. Amen. Nagwali ko sa Westside, and ko, Ma'am, I want to meet you, pero wala siya nakaadto kay gikordon ng ilang lugar. Pero mga kaigsunan, muna isa kabutang that if you're going to live godly sa Ginoo, ikaw, we are nothing. We are just instrument used by God. Amen. Because I prayed for the whole year nga masave mga akong classmate, mga akong teacher, until today, mga akong maestra nakagraduate sa Bible Institute dito sa Westside, until today mga kaigsunan, ng iyang son sa akong maestra, mo'y pinakauna gikasal sa Westside Baptist Church. Ang anak sa akong maestra, nga lalaki, kinadala man niya sa church. Karon na sila sa Cebu nagpuyo. Why? Because that is mga kaigsunan resulta sa prayer. Amen. Gusto tao pag-ampo? We want a resulta sa prayer? Pray! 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 And don't stop sa pag-ampo. Amen. Ayaw yun. So here, verse 5. Magamit kong tulo ka lalaki, and then I'm done. Tulo ka lalaki.
Diri sa tubangan. Tulo ka lalaki. Okay? Buksa ra. Buksa ra. Okay. Basta? Buksa lang. Basta, bukson sila. O, alay diri, tulo ka lalaki. Kung katong tulo ka nagkanta. Ano yung mga kuha ni pastor? Mga workers ni pastor. Oh. Nakoy, ang ingon sa Bible is 3 loaf of bread. Pero nangita og bread ka kanya, wala ko kita, Fuji bar na lang. Mana sir, diri ka? Diri ka. Okay, tanawa sa Bible, verse 5. And he said unto them, which of you shall have a friend? Moni siya. Shall have a friend, and shall go unto him at midnight. So, ani siya, ni ani siya diri midnight, tungas gabi. Muna gingon sa Bible, verse number 5, and he said unto them, friend, lend me 3 loaves. Hatagi kong tulo ka tinapay. Why? Kung sa'y rason, nga mga yung tulo ka tinapay. Because for a friend of mine, gingon sa Bible, verse 6, for a friend of mine, sa iyang biyahe, in his journey, is come to me. Muani siya kanako. Ang problema, friend, I have nothing to set before him. Wala ko ikahatag niya. Muna gingon sa Bible. So ano siya, friend? Kano sa niya ato na to? Sige gingon sa Bible. Kano sa niya ato? Midnight. At midnight, ni ani sa diri. Imagine ba? Nabay tao niya to sa imo sa midnight anya nangayog tinapay. Imagine na. Nay tao nga mo adto sa imo sa midnight nga, "Friend, atagi kong 3 loaf of bread." Inya midnight. Nakakanay tabo ka na sa imong kinabuhi. Wala sa wala eh. Mura pag imposible no? Mura imposible nga nay mo mangayo sa imong 3 loaf of bread at midnight. Para sa imo, kung na mga yung simong 3 loaf of bread midnight, siyempre, imong respond, muna ni, anong kalong ka magkamangayo? Kasama pa kayo mo. Muna ang gingon sa Bible. And he said unto them, shall go unto him at midnight and said to them, friend, atagi kong tulo ka tinapay. For a friend of mine in his journey is come to me. O wala ko ikahatag kaniya. Atagi ko, friend. Muna ang gingon sa Bible. So mga kaigsunan, makita na ito sa verse number 6, verse number 7, and he from within, kaning tao nga nasa sulod ba, muna yan tubag. And said to him, trouble me not! Ay na samok-samok ka! Muna yan tubag. Samukan! Ayaw na samok-samok. The door is now shut. Tisarado na kong pultahan. I cannot rise and give thee. Di ko katinugog hatag kanimo. Why? Because my children are with me in bed. Nakatulog na kong mga anak. Unsa man ka eh. Mangayo man lang ka, gabi pagyod. Di ba? So muna tingin sa Bible. Pero kani siya mga kaigsunan, wag siya naghawa. Siya, friend, wag ko'y labot kung gabi ina, hatagi kong tulong ka tinapay. Sige na! Tinog! Stand up! Wag siya niya, woy. Sige siya pangayo, sige na, friend. Bahala ka niya! Pero siya mga kaigsunan, nangita siya pamagi, friend, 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 ayaw sa katulog, friend, tulog ka tinapay. Huwag siya niya, woy. Nang ulit siya kabatay, kag tao nga kulitan. Kulit ba? Ah, sige na, sige na, sige na, kulit, sige na. Sige na, sige na. Diba, kulit kayo. Ikaw sa, kulit ba kayo mo? Ah, sige na ba? Papabayluan, nagugug 500 good. Ha? Ila ba? O tanga, gumi? 500 lang. Ay, kabalang ako, lagi yung ulit mo. Wala, lagi ko kurtahan. Ha, gini kurtahan. Kasi naman. Kulitan, kulitan. Kuning tao. Friend, I'm not gonna leave this house until you give me that 3 loaf of bread. O, nagidya. So, siyempre, mga kaigsunan, kaning tao, and he from within shall answer, maningin sa Bible, and say unto him, ay, ningon siya, okay? Nitindog siya sa verse number 8, and he gave as many as he needed. Because he is his friend, amigo man sila. So nitindog siya, ug nihatag. But the first thing, kaning nga lesson, at umakit-an diri mga kaigsunan, kaning tawanan ni. Karon sa niya tulad to, midnight. Pwede na ay mahitabo sa iya sa dalan sa midnight? Pwede. Wata kabalo kung unsa kalayo ang iyang gibaptas para lang mga yung tulog at tinapay. Kinaptan ko sa midnight. Kaya una-una, na ako'y amigo, mabot na ako, wala ko'y katag niya, kanalan ako siya talagan. Why? Ang kinaiyan sa mga Hudiyo, mga kaigsunan, kung na kay bisita, imog siyang atimanon, yan na. So pasalamat na, kay kitudlukan ta sa mga Hudiyo, anak. Nagingon sa ko ba, the Jews, niani sila sa atong country during sa time ni Hitler. Our president welcomed the Jew. And they thought that, kitudlukan ta nila nga pamaagi. Nga kung na may bisita, atimanon ninyo. So, ang Pilipino karon, hindi nga na itong kinaiyano.
Muna na ibang mga pastor, mamingon ka. Gusto ka nga magka-counter-minte sa ministry? Pag-sulwining ka! Hinga naman, pag mag-sulwining ka, naman ginay-offer ang mga tao si Buha. Di ba? Ako sa una, gutomon ko, may bukali student ko. Kung ako'y kaon, sulwining oy! Sulwining sa utto! Mga, God loves you. Ano na ginawa? Gusto sa Ginoo nga dawaton nimo siya karon nga imong persekutor. Siyempre pag wala na kapil mong relation. Pastor, ayo sa gawa, pastor, kaon sa. Ayo. Sige na, pastor. Sige. Di ba? Atik-atik ba? Bilkan sa mga nang say, atik-atik. What sa ba? What? Dili lang. Sige na, pastor. Sige. What sa good, pero kaon na yapon. Mga igsunan, ako bitaw sa una. Eskwela ko sa Babu College, di magkit mo suporta si mama na ko. Si papa po, dilit mo suporta. Ningon ko, niya sa Babu College na mo, wala libre kaon. Kung dili ka magtrabaho, wala kay kaon. So kung gibuhat, alas 3 sa kadlaon. Magmata ko, alas 4, matok og bakery, mamaligyan ko indisal. Yung ano man, gusto ko makagraduate sa Babu College. Amen. Maligyan ko pandisal, hangtod alas 6, niya alas 7, alas 8 among klase. Nana ko'y kwarta. Libre pa akong breakfast, kasi simple. Pan good. Muna kung wali karon pan. Mga kaigsunan, I tell you, mangita kay pamaagi mga kaigsunan para ang Ginoo may malipay sa atong kinabuhi. Gagmay na kayo ng mga sakripisyo nga atong gibuhat para sa Ginoo kung buto naon eh. Wala na siya kato nga. So here, this person, wala siya nag-care about time. He cares. He want to be a blessing to his friend. Butan ang mga kaigsunan, kaning friend is the work of God. Amen. Mag-sacrifice gid ka. I don't care about time. I don't care about pandemic. The most important thing, I must do the work of God. Amen. I'm going to sacrifice my life. Di ba? Kaning tao, wala siya nag-care. Wala siya nag-care kung midnight. Wala siya nag-care mga kaigsunan kung unsa ang mga pangitabog siyang kinabuhi. But he cares about the work of God. He wants to be a blessing to the work of God. Amen? Kaning tao, ano siya niya to midnight. Pwede siya dunggabon, pwede siya kidnapon, but he continues to walk and he asks a bread because he want to be a blessing to the ministry of God. Amen. Kung saan sakripisyo atong mabuhat para sa bulaton sa Ginoo. The problem with regards to the need of mission, number 1, ang problem, the title of the message, provision for mission. Number 1, the problem with regards to the need of mission, ang mga tao karon dili na sila willing mag-sacrifice for God. Right. Kaya dagang mga batanon, ilang una-una, ministry ay, kamura dira, sulwining, kamura dira, Bible study, kamura dira. Ako, mag-TikTok lang ko. Come on. Preach. Mga kaigsunan, imong gialaw nga ang demonyo mo imong paggitik-gitik sa imong lawas. Come on. And then imong gipakita imong mga lawas sa mga tao, wala ka kaila. Ako ginainan mga young people dito sa mong church, wala yung mag-TikTok. Amen. Pag na ako'y magkita sa inyong TikTok, ilabay na ko na inyong cellphone sa inyong naong. Amen. TikTok, that's demon. Amen. Aktibidades na mga kaigsunan sa kalibutan. I don't care about ministry. I care nga ako ma-famous. Come on. Ano na yun? Come on. Grabe. Preach. There are a lot of people today. Wala na sila mga kaigsunan. Di ko kasabot sa generation karon. Dili na nila willing i-sacrifice ang ilang kinabuhi para sa Ginoo. Ang ila lang ginauna, experimente sila. Muna dagan kay problema. Come on. Kaya naman wala man ang Ginoo na sentro sa imong kinabuhi. Come on. Di ba? Preach. Mga kaigsunan, I tell you, kung luwas ka, you must prioritize your Savior. You must prioritize your God. Amen. He sacrificed for you. Unta kung luwas ka, hindi ka mag-tiktok-tiktok eh. Amen. Come on. Amen? Unta kung luwas ka, mag-careful ka kung sa imong ginatanaw sa Facebook. Come on. Preach. Wala'y mali sa Facebook, pero kung ang Facebook na gani, mali na imong ginatanaw, muna nang mali. I'm not against it. Pwede ka sangyaw sa messenger, di ba? Via video call. Makashare ka sa mga salvation, di ba, sa Facebook. Amen. Pero mga kaigsunan, mag-careful ka mga kaigsunan because Satan is always present. That's right. And he's like a lion. Amen. Munang ingon sa 1 Peter.
roar, maglakaw sa mga kaisunan, and then, POP! Grabe ang demonyo eh. Yeah? Magpiyong-piyong ka diya, yung demonyo mo, ano nagalit sa imo? POP! Ang kaunod kita sa demonyo. No. Walang di kita magpiyong-piyong, oy. Ikaw magpiyong-piyong ka diya? No, wag ka na sayod nga. Ikaw nag-devour sa imong kaaway. Right. Di ba? Kung Kristuhan, nun tayo magkinabuhi ang Kristya. Para sa kuha, pinaka-nindot nga mabuhat sa usa ka tao, mga kaisunan, is to serve His God. Amen. And to prioritize His God. Amen. And to do His will in our life. Amen. Daghan kay mga batanon karon, they forgot God in their lives. Amen. Nakuha na to? Unang kung sulwining, ayaw lang ng lingaw-lingaw, sulwining yun. Amen. Di ba? Ang desire yun nga, ako makasangyaw ka lang! Amen. Ingon ko sa mga bagong college student na to sa Davao, ba, kamo gasimag lang yung mata ba, iyahin mo karon, di ko magsangyaw. Akong ginana, kaya my sending pastor today, Pastor Trimble, went back to States. So the pastor that take over our church is my older brother. Pastor Felix Inautan, he's pastoring the church now, Mount Apple Baptist Church. Akong ginana kong maguwang, Kuya, magpalit ng speaker. Gasimag lang ng mata sa mga bagong college student. At tutas dalan, mag-street preaching da! Preach Christ! Amen. Ano naman dahil, mag-street preaching da na, wala takabalog kasi mga laminaw. Nagwali ko mga talawan kay mga bagong college student, hindi ko magkakaya ano eh. Ako wali! Wali ko sa mga kaisunan sa bangkeruan, usa ka dako kay nga merkado sa Davao. Pagka Sunday, na usa ka tigulang ni simba sa simbahan. Why? He heard the gospel sa dalan. Amen. Kung naghatag ming invitation sa ila, kung taga-asa mi, kung nisimba sa mga kaisunan. Nakuha na to? Why? Because our main duty is to preach Christ! Amen. Dili man ta muluwas, ang balang espiritu ang muluwas. Your duty, ikaw lang ang mouthpiece sa Ginoo. Pamabba lang tas Ginoo, ang Ginoo man gimuluwas. Mo nang dito pugso ng tao kung di gyud siya mudawat. Pero ino lang nato, di ka mudawat. Imong gialaw nga taga-impierno ka. Pero mga kaisunan, we need to tell them with love, with care. Anong nagbuhat mi ani? Anong magsulti mi sa gospel? Because we want people also to have Christ. Kaning tao, mga kaisunan, wala siya nag-care about time. Wala siya nag-care about pandemic. Dapat kaning pandemic, kung gina ng mga kaganya sa mga Sunday school, we must allow this pandemic as challenge for us to serve God more. Amen. Because the greatest time to glorify God, the greatest time to serve God, kaysa panahon sa problema. Right. Naadra, tanawa mga kaisunan, sa history, in the year 1901, during World War I, kung sa may gipadala sa mga American sa tuwa, mga missionaries, during war, di ba? Ako lang na nabasahan, na during war, niya ang mga uban ng mga Americans, and nag-preach sa tuwa Christ. And then karon, kasi nakabinipisyo kita. Amen. Niani sila during problem, during war. But still, ang ilang kasing-kasing sa kalag, nagpadayon sila, tanawa ang benepisyo na to karon. Amen. Pasalamat ang mga missionary, oy. We must salute them. I tell you, ang inyo bito mabuhat sa inyong pastor, pray for him. Every single day. Every single hour, pray for him. Ako sa una, makita na ko ang pastor, makita na ko siya, mag-pray ko sa kumain. Kung night time nga, nag-stop ko pray sa iya. And then I nabutang sa kasing-kasing mga dili maayo akong gibuhat, I stop praying for my pastor. Mga kaigsunan, we need to pray for the man of God. Kaya mo man siyang gibutang sa Ginoo sa tuwa dire. Nagawa, you must love him. You must pray for him. Kaya tao pagbiyan na siya, parehan na to. Di ba? Tao, oy. Di man may superhuman ng mga missionaries. Pareha lang ta. Sinners saved by grace! Nagpagamit lang mis Ginoo. Pero you can be, pareha na mo, o magpagamit o mis Ginoo. So kani, the problem with regards to the need of mission, lack of laborers, lack of missionaries. Why? Ang mga tao, wala sila nagunang-unang naskalag sa tao.
Ang ilang ginauna na karon ang generation na to karon ba, ngunit akong observe sa observe lang nako, ang generation na katawa karon is very self-centered generation. Right. And then also very offended generation. Yep. Kung imong inans ka matukuran, ma-offend na yun. Well, that's the Bible. Di ka dapat ma-offend si mong pastor, ma-offend kas Ginoo. Right. That's the word of God. Una, mingon ko sa member na to sa Mount Abu ba, kung masakitan mo sa pulong Ginoo, salamat mo kaya ang Holy Spirit nagstorya pa si mong kasing-kasing. Right. Eh, ang delikado na wala na nagstorya ang balang Espiritu sa mong kasing-kasing. So magpasalamat kita ang panahon nga ang Ginoo mag-struck sa itong kasing-kasing. We must thank Him. Salamat Ginoo. Amen. Nga imo kong yatagan kong burden, imo kong naipagtubag sa kumapangkampo. So, number 2, kani siya, potential with regards to the need of mission. Potential ba ni siya? Dato ko ni siya. Siyempre, kani siya, nangita gini siya guwi nga, asa siya mangayo. So, nangita gini siya dato nga friend. Friend, kapilo ko dato ka friend. At agi kong tilo mo, bread. Pero mga kaisunan, potential ta, para wag ingon sa Bible sa verse number 7. And he from within shall answer and say, before siya nihatag, naglikramo pa siya. Oh, samang kaay! Ano karon pa mga mangayo? Di ba? Mga kaigsunan, neban sa tuwa ba, before ta muhatag sa tuwang kinabuhi sa Ginoo, mag-kondisyon ta sa Ginoo. Lord, kung imo ning buhaton sa ako, kani, ako na yung ihatag akong kinabuhi nimo. Come on. Come Mga on. kaigsunan, kondisyon niya ang Ginoo. Di kondisyonan ba niya ang kaluwasan nimo? Come on. Wala kondisyon ang kaluwasan. Amen. Kung mag-accept ang tao, mag-inulsol ang tao, maluwas ang tao. Nya kita mura ta correct. Lord, kung imo ning buhaton kani, agad gyud ko nimo. Kinsa man ka magkondisyon sa imo maluluwas. Come on. Kung tinuod nga mangalagad ka siya, pangalagad sa iya ayaw na magkondisyon. Amen. Abad nun mga tao, mga kaigsunan, before sila muhatag sa Ginoo, maglikramo gyud. Hatag na po. But I tell you mga kaigsunan, kung maghatag ta sa Ginoo, the greatest gift that we can give to God, I tell you, not money, but heart. Amen. Tingnan naman, kung nahatag na nimo ang imong kasing-kasing, dilit na lisod ihatag kung unsay naa ka. Amen. Kasi kita mga tao ba, mingon ta, Lord, di ko kasabot to na inon ani ang Christian life, Lord. Kinanglan ni ani, ana. But I tell you this, you don't need to understand God. Your responsibility as a Christian is just to obey Him. Amen. Sometimes you don't understand God. Tinuod na. Huwag mo kasabot, Lord. Ano. I don't understand. But God said, ayaw na sabta. Just follow me. Amen. Your responsibility is just to obey. Amen. Kung kita, gusto niya itong sabtun ba? Sabtun yun na ito. Madrain na ito. Mabackslide na ito. Pwede pang kita kasabot. Yeah. Come Pero on. itong una, Lord, it's not my responsibility to understand. My responsibility is just to follow you. Just to obey you. Kana mga kaigsunan, nindot ang pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Potential matang talan. Mission involves giving. Mission involves praying. Mission involves going. And every single one of us can do it. Amen. We can pray, we can give, and we can go. Amen. Ang imuha lang mo lang ni pamantana, ang imong availability Amen. sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen? So here mga kaigsunan mo ni, tilo ko bre. Potential. Ang pamantana, kumusta man ang imong pagka-potential? Amen? When I was 8 years old, si missionary Eddie Trimble taught us about missions offering. And then si Pastor Trimble, ningon sa Samoa na, well, natay missions commitment. When I was 8 years old, mga kaigsunan, nag-commit ko sa amuang church that I'm going to give 5 pesos a week for mission offering. Amen. Amen. So, ang akong gibuhat, 8 years old, that was the year 1998. So, akong gibuhat, every week, maglahit ko o kwarta na ako. Why? Nag-commit ko 5 pesos a week for my mission offering. Amen. Mga kaigsunan, every one of us can do it. Amen. Tingnan naman, maski bata ron, may kwarta ko eh. Mhm. Di ba? Mhm. Maski kinsa sa tuwawin na eh. I tell you, the greatest investment of our life, sa man, to give mga kaigsunan what we have to God.
Amen. Mao gid na. So potential. Potential siya. Pero before siya naghatag, nagreklamo pa siya. Now, isa na 1,000 pesos sa inyo, pwede ko maghiram. 1,000. 1,000 pesos. Hiram lang. Kasi na 1,000. Wala 1,000. Kasi isa lang kabog, hiram lang. 1,000. Isa ni 1,000. Ayaw lang si Pastor Mike. Lahi. Wala. Hiramon lang na po. 100? 1,000 lang. Hiram lang. Salamat po. Hiram lang niya. Hiram. Ayaw ka balaka. Mga kaigsunan. Tanawa ganing sa Bible, mga kaigsunan. Hiram lang niya. Akong iuli, I promise. O bulo. Mga kaigsunan. Sa Bible, mga kaigsunan, nay usa ka tao sa Biblia na grabe kay siya committed sa Ginoo. And his name was Job. O si Job, mga kaigsunan, maybe kay balo na mo sa story sa life ni Job. Si Job, mga kaigsunan, is the man nga nagalikay gid mga kaigsunan sa demonyo. And then si Job, mga kaigsunan, he was a holy man. Maayo kay siya nga tao. And si Job, mga kaigsunan, he was a very godly man. Very mature man. Pero one day, gitistingan sa Ginoo yang faith. Kung siya naitabo, he lost his children, he lost his wealth, and he lost his wife. In just one day. Ang gingon bagid sa Job, mga kaigsunan, he was one of the richest man in the East. Dato gid siya. Pero gitistingan siya sa Ginoo. Pero gingon sa Bible, mga kaigsunan, ako na lang i-summarize. Gingon sa Bible, even though naa siya mga bahandi, naa siya thousands, pila kabog thousands sa iyang camels, thousands sa iyang sheep, but just one day, hurot yun tanan, wala ginabilin, mga kaigsunan, maski isa niya. And then, napag-isa mo, nag-report siya, ang mula pulo ka anak, namatay! They're all dead! And then mga kaigsunan, niingon pa yun chapter 2, napuno na si Job ug nuka-nuka. Niingon na yung asawa, curse God and die. Chapter 2 verse 9. Niingon si Job, why? Are we not going to accept bad things sa Ginoo? Gingon sa Bible, mga kaigsunan, in all this Job did not sin sa iyang lips. Why? When problem comes, mo niyang respond. Right. Verse 20, he blessed and worshiped God. Amen. Amen. Amen? Nasayod sa mga kaigsunan nga wala sa wealth iyang success, wala sa iyang children ang iyang success, wala sa iyang wife ang iyang success mo ni iyang Amen. relationship sa Ginoo. Di ba? So mga kaigsunan, kung naguna-huna ta nga diri ang atong success, iulin ako niya, kung naguna-huna ta nga diri atong success, mga kaigsunan, the love of money is the root of all evil. Amen? The love of money is the root of all evil. Nothing wrong with money. Pero if you prioritize money sa Ginoo, there's something wrong. Right. Nganong part man na sa kong lesson, potential. Because there are a lot of people, di sila ka-serve sa Ginoo because they think too much, mga kaigsunan, sa wealth. Right. Di ko makaiswilag babukalis, pastor, sorry kay pastor, kaya mag-offer, pastor, ani, anak. Yeah. If God is calling you, mga kaigsunan, paggamit sa Ginoo! Amen. Why? Magbahay ka! Isa na ba yung 1,000? Kasi mga kaigsunan, masayangan ta sa kwarta nga madunot, pero di kita masayangan sa kalag sa tao nga ma-impyerno. Mingon pa tao sa'yo, may rapot na matay. Iperting sa salbahis. Unta, mamatay na po na siya sunod. Di ba? Sometimes, yung na itong mentalidad. Na, good thing, this person was dead. Drug lord, wow, amen. Pero mga kaigsunan, I tell you, iyang kalag kinahanglan o kaluwasan. That's right. Amen. How do we view, mga kaigsunan, soul? Ang pagluwas sa tao, ang pagluwas sa Ginoo sa tao, walay pili. Right. Giluwas sa Ginoo ang tao nga iyang kauban dito sa cross. Right. Kana nga tao, di siya dapat maluwas. Worthy siya sa cross. But Christ saved him. Amen. Amen? Amen. Mga kaigsunan sa Bible, mga kaigsunan ng mga tao nga nag-follow kang Christ. Zacchaeus was a kawatan nga tao, but still, Christ saved him. So, Christ can use anyone kung mapagamit na. Nakuha na to? Mga kaigsunan, this person, potential siya.
Yatag ang tulo ka tinapay, kinaghatag mong yatag ka. Amen. Ano, no? Mga ita, muning maayo sa Ginoo, mga ita, Lord, hatagi ko Ginoo! Muhatag yun ang Ginoo, di gid siya bubalibad, hatag dayon ang Ginoo. Amen. Pero mga isunan, ang atong response ba? Unsa atong response sa panahon nga ang Ginoo muhatag? Sometimes ang atong response, maunik, kaunik isa, brad. Kaon. I tell you, sometimes ba, ang atong respond bitaw sa Ginoo, sa panahon nga mudawat na gikan sa Ginoo, Lord, hatagi gyud ko, Lord. Kunya ang Ginoo, muhatag man gyud ang Ginoo. God will give you mga kaigsunan because God, our God is not a selfish God. Amen. He will give. So muhatag ang Ginoo. Ang ato ba, pagdawat na to gikan sa Ginoo, diretso din takaon. Yep. Dili man lang ta magpasalamat sa Ginoo. Lord, salamat sa panalangin. Amen. Di ba? Sometimes sa itong mentalidad, dito na yung itong kaon. Pero ako ba siyang ginang kaon na yun? Kaon pa, sir? Usually, ang atong mentalidad ba? Iyan na itong mentalidad ba? Mangayon ka sa Ginoo. Dapat kung mangayon ka sa Ginoo, kay balo ka mo district, magkuanda yung sa Ginoo. Uy, sa Ginoo ni, kaya kita na ba ni sa iyaha? Dili kay pagdawat ka, kuno din nato. May mga time po sa itong kinabuhi, magparamis-paramis na sa Ginoo. Lord, promise yun ako. Muna ako promise sa imo. Iya sa panahon, imo rin akong kauno ng imong promise kay wala ka nang ubay sa Ginoo. Ginakaon na to mga kaigsunan, wala na to kinabuhat. Come on. Most of the time, Christians cannot serve God. Kay master na sa sinugdanan. But when problems come, di na kabalo, mutawag sa Ginoo. Nakuha na to? Mga daw siya. Nakuha na mga kaigsunan? Sometimes kita ba, gikan sa Ginoo, dapat, kumudawat na gikan sa Ginoo, ayaw sa kanin. Ilahi sa ang Ginoo niya, ihatag niya. Usually, manggod, dili, manggod na kabalo kay, ingon ani manggod, no? Mag-commit ka sa church. Mag-commit ka sa church. Yang imong commitment sa church, gamay lang imong commitment sa church. Pero ang problem, ang imong sweldo, mauni. Ang imong utang, mauni. Come on. Come on. Di ba? Dili ni mo matag imong commitment kay utang pa lang wa na kaon ng sweldo. Yeah. Di ba? So dapat yun na niya tong sweldo, yun na niya tong budget para mahatag na tong unsay sa Ginoo. Gamay ra kay nang gihatag pangayos Ginoo 10%. Yeah. Pero ting gamay ra. Pero problema man gud ingon ani man gud usually ang atong sweldo niya ang atong budget mo na. Magpa-live ta og mana ni one day millionaire. Yeah. Come on. Mga kaigsunan, be wise. Mo nang dili ma-bless sa Ginoo because we are not wise sa panalangin sa Ginoo. Right. Amen. Dapat kay balo ka ba kung unsa ang panalangin sa Ginoo? Dapat maging wise ta. E kung dili ta wise, unsa ang pag-bless sa Ginoo? Sige ra ka pangayo, sige ra ka pangayo. Di ka bulumutan. Di ba? Nakuha ninyo? Usually ka na tao ba? Sige ra pangayo, Lord, tagi ko, patigyan ka pala mo hatag. Patagon dala pag. Di ba? Matag sa kinabuhi, oh Lord, ako na lang yata akong kinabuhi. Kaya ipagos mo kuswali, ron, yatag na lang na. Dili kong tayo na ano eh. Nakuha? Ihatag na to because we love God. Ihatag na to because, mga kaisunan, we want ng Ginoo may malipay sa itong kinabuhi. Last na lang ni, pattern with regards to the need of mission. And then I'm done. Mga kaisunan, sa Israel, naitulo ka sea. Na yung Mediterranean Sea. Kaning Mediterranean Sea, this is the Great Sea. Muna siya nag-connect sa tanan ng mga like Pacific Ocean. Dili mga mga barko padulong sa Israel. Mediterranean Sea. Ano naay kaning Mediterranean Sea mga kaisunan, nagahatag niya sa tubig sa Sea of Galilee. Sige siya hatag sa tubig sa Sea of Galilee. And the Sea of Galilee gives his water to the Dead Sea. Yan ginadawat ang tubig. Pero mga kaisunan, mo ni problema. Ang Sea of Galilee, when he receives, mga kaigsunan, the water, He gives. That's why God, Jesus Christ, our Savior, loves the Sea of Galilee. Asa man gitawag si Peter, James, and John? Sa Sea of Galilee. Asa man mga kaigsunan, gifed ni Jesus Christ ang 5,000? Duol sa Sea of Galilee. Asa man nilakaw si Kristo sa tubig? Asa siya nilakaw? Uban si Peter. So Sea of Galilee. Christ loved the Sea of Galilee because the Sea of Galilee, when He receives, He gives. Namatay si Kristo, nabanhaw siya after 3 days. Asa niya gitipok ang mga disciples? Near the Sea of Galilee. Ano man, si Peter, nabackslide man ng isda sa Sea of Galilee.
Di ba? Pero gibisitahan gyapon sila ng Jesus sa Sea of Galilee. Pero ang Dead Sea mga kaigsunan, receives o iyahalang. Unang gitawag sa Dead Sea. Patay nga dagat! Sigig dawat, di ka mo lumuhatag! Right. Yep. Munang hugaw gini nga dagat. Tinood! Illustration na naa. Tinood! Preach! Mga kaigsunan, tingnan naman, ang aning Dead Sea is times 10 ang iyang saltness compared to the original sea. Because he just receives, and di ka mo lumuhatag. Right. Nya kanin siya mga kaigsunan is rich of sulfur. Na nag-ingon sa ko ba, William, you know what, ang Dead Sea, na yung mga sundalo na ito, ato sila sa Dead Sea, kung ano nilang sulfur, kaya pwede nila gamiton og pulbura. Bala, bitaw. Gumawa ba? Kuya pa di anay. Hindi, nabutan sa una-una ba? Ang na bitang tao nga kahit kay patagon, sa panahon na muhatag na siya, mura na siya sulfur. Nga paghatagan na niya, buto! Mubuto ba? Kanang tao nga kahit kay patagon, mubuto na sa panahon nga muhatag. Nahulog na yun ang 10 pesos. Mga kaigsunan, ang mga tao, mga kaigsunan, kaning Dead Sea, mga kaigsunan, dapat mag-pray ka, Lord, help me not to be like the Dead Sea. Amen. Help me sa time nga ako mag-receive, help me to be like the Sea of Galilee, that when I receive, I give. But the greatest gift that I can give to you is my life, Amen. is my heart. I'm going to give you my all because you are worthy of my heart. Muna dapat mga kaigsunan. Dili yun bahandi, oy. Ano mag-atomi sa Thailand? Why? Because we give our... Nay mga tayo, ma-fail mi. Tao lang mi. Pero akong commitment sa Ginoo, Lord, I'm going to invest to the people nga wala pa ginasali sa mo. Just give me your grace. Just give me guidance. Because I cannot do it without the grace of God. Pastor Mike, nindot sa Amerika. Pero nga anigid sa dire. Why? Kaya mo nang panawagan si Ginoo siyang kinabuhi. Pwede siya magstay sa Amerika o dato na lang siya magkinabuhi. Nindot kayo. O dili man na mo ang kabubuton si Ginoo mga kaigsunan. Di ba? Ang kabubuton si Ginoo siya to be a missionary sa atong lugar. So iuli na po 1,000. Kaya ang akong gigising, back to back, Xerox copy. Xerox copy, back to back. Mura sa tinuod, no? Pero dili na po ni pwede mabayad. Eh nga naman, Xerox copy lang ni siya. Walay value. So kung gisiyon ako, wala rin kabot 50 centavos. Pero kung kanya akong gisiyon, dako ang value. So muna, iulit na nako ni Stevie. Salamat sa pagpagamit, ma'am. Salamat, sir. Salamat sa inyo. Imo na sir. Ihatag si mga kauban. So, pangutana karon sa imong kinabuhi, are you willing to invest your life to God? Mga young people, Come on. mga young people, pagtuman mas Ginoo eh. Mga time, even atong parents, maghinder sa tuwa. But I tell you, obey God. Amen. Obey God. Sacrifice your life for God. Pastor? Salamat. Brother William. Great message. Nindot na mensahe. Tanaw ko kajit palihog. Tanaw ko. I gotta ask after a message like that, kinana ko mga tanan. Nami daghang batanon dere. Faithful mo sa simbahan. Lasing bago pa ni balik. Many of you bago pa ni balik. 1 month lang basing. Nagsimba na. Kung ang Diyos nagtunog sa imong kasing-kasing karong gabi. Kabayan sa ministry. Ako dili makatawag sa mga tao sa ministry pero nagatuo ko ang Diyos nagtawag sa tao karon. Nagatuo ko na isang usab basin duwa basin tulog. Ug ikaw kabalo ng Diyos ka na ikaw mobile sa ministry. Siyempre kitang tanan magalagad sa Diyos pero usahay ang Diyos mo tawag sa tao sa ministry. Basin pastor or assistant pastor, teacher or missionary. Ang Diyos mo tawag sa tao sa ministry. Mo ato sa Bible College, mo ato sa institute, makakaton sa pulong sa Diyos, mo ato mong kinabuhi sa Diyos. Basin ikaw karon ang Diyos nagtawag nimo. On every head bowed, every eye closed.